Bitbit ilang mga Philippine flag o sulob ang ilang mga barong-inspired uniform, 3,325 ka mga magtutudlo ang ranggo nga misaka atul sa mass oath-taking ceremony sa IEC Convention Center Cebu kun IC3 karong adlaw Marso 16. Kini human gipaspasan sa Department of Education kun DepEd ang implementasyon sa Expanded Career Progression kun ECP ubos sa Executive Order No. 174 ni adtong 2025. Ang maong seremonya kitambungan sa Presidente sa Pilipinas Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kundi gihisgutan niya ang duha nga career pathways sa usa ka teacher graduate. Ang classroom teaching nga maong pagtudlo mismo sulod sa klase og school administration o pagdumala sa operasyon sa usa ka eskwelahan. Through reclassification from August 2025 to February of 2026, we have successfully promoted nearly 19,500 teachers and school heads all over the country. Mipadangat sab si Marcos nga moabot sa dulan sa 20 ka tuig ang kaniadtong sistema usa ma-promote gikan sa Teacher 1 ngadto sa Teacher 3. Gali akong nakaila ang usa sa mga 57 nga mga promoted retireable teachers nga si Maria Cleofe Saniel. So at first, sa katong previous nga pamaagi, lisod jud ka ng struggle ang pagpa-promote since limited ang number of items. Pero karon under sa ECP, Expanded Career Progression, paspas ang promotion, paspas ang pag-process. Dulan 30 ka tuig usa na promote isip Teacher 3 si Saniel nga padayon gihapong nagtudlo sukad 1992 hangtod karong tuiga sa Argao National High School. Sa laing bahin, ako sab nakaila si Joseph Nodalo nga taga San Francisco Camotes Island nga dulan 30 na ka tuig nga magtutudlo sa DepEd. Naghan nga mga pagsuhay kay nagsigi kog take og kanang principal's test na dugay ko nakapasar. Tungod sa mga lisod-lisod man po. Kasamtangang school principal karon si Nodalo sa Rosalia and Lucernas Elementary School. Ang panagtapok alang sa formal nga oath-taking sa mga promoted teachers gikan sa 44 nga mga lungsod nga sakop sa lalawigan sa Cebu. My dream is simple but powerful. That every Cebuano child, no matter where they come from, will have the opportunity to learn, to read, to grow, and to build a better future. Samtang padayon ang mass promotions aron mahatagan og pagtagad ang ekonomikal nga panginahanglan sa mga magtutudlo, syagit gihapon sa uban ang salary increase nga dili magsalik sa promotions. Gikan dinhi sa IC3, kini si Mark Ermas alang sa MyTV Cebu.